Continue ko sa akong story mga langga no. Pagkahuman ana mga langga no, 6 months na sa iyang trabaho kay every ang sa gobyerno manggod kinahanglan 6 man rataman 6 man unta na pero siya na padayon siya no. Usa ka adlaw ana mga langga nga nagpauli siya gadalagan siya ana siya mami pasalamat jud ka wala ra sa ako nitingog no. Siya nga pasalamat jud kami kung ano man na-promote na ko sa akong trabaho. Kung unsa ko'y promote ay unsa man ka ning maestro anak ko no. Sa dili malipay ni jud ka kay dili na ko sa kalog mo trabaho. Mudako na pud unya ni akong sweldo kay 260 ra ba yang inadlaw mga langga nya pwede pang inita magpasaan pa taon siya kanang mga sinako nga balas, sinako nga semento kay magsemento baya sila anang kalog. Kung ano man siya nga na promote nako. Promote daw siya sa unsa asa day ka gitrabaho sa opisina ngano yung man kana promote siya nga dili kanang gikuha nako og kanang helper sa bakho lipay sa kay sa pero okay na lang gid me ana siya kay ngano ana mang langga ba so kita nga inano say makatawa ta nga naluoy ta no kay lagi wala lagi hinumanan in taon nalipay na lang sa ingon ana nga trabaho no kay siya nga malipay na lang kami kay dili na kaipod ko sa initan kaysa kuan man ko nang helper ako sa bakho pero sa wala gay swerte pod nga langga no nga natunong pod niya nga iyahang helperan grabe pod ka way puangod mga langga no okay naikausa magdalagan-dalagan tan ning wala ra gud siya buot kay si utso di pa manggod na ingon nga naagi na sila ibuot no kay lagi pa pud nang wala ba sila ingon nga nagka giunsa-unsa nako pagsugo kay lagi ako himanggaon mong gugog anak di ko ganahan nga ako magkabalaka man ko di man ko para nang ubang mga inahan mga langga nga bisag kanang lisod ang trabaho sa ilang anak murag okay ra nila murag wala sila ginakulban pero ako kulbaan mong gyud ko bisag karon gani no. Sus naikausa mga langga nga pauli taon siya sa balay ingon siya nga namistis siya so bawal magita no sa tungod guro sa kalagot sa bata kay gisugo sa iyahang operator nga katong kahoya po dili gud to niya trabaho mga langga as in nga di gud to unta iya trabaho sugo siya nga katong nga kahoy putlon gadala pud taon siya ning nadili bisa kabalo mo gunit pa og sundang sa unang malangga kay wala man ko ginasugo-sugo sa unang kanang mga ugamit ana kay ngano madlok ko basi masamad ana ba nang say ingon po ko nga dili gud ay ingon nga dapat nga ang atong anak ato gong bawalan sa tanan nga gamit nga samot bagog kita pigado ra no nga kinahanglan ato gud ay silang anaron sa trabaho gud kay ug maabot man gud ang panahon nga nasyag na sila sa edad nga di sila kabalo mo trabaho lisod kisugo siya ipaputol to nga kahoy nga dako-dako ba daw kay natumba ipaputol oo giputlon ta niyan laka siya may gani daw nakalingi siya kay kanduson unta sa iyahang operator ang punuan so og makandos ng punuan asa paingon sa iyaha madatugan sa suspurya pa kuan lang no so didto lagot kay sa naabot diya nga kahilumon man gud ni akong anak mo siya may gani kay ako siyang sa nalimot na unta ko may ana siya gastori gud siya mga langga oo mamati man ko so siya ako na unta siyang dalaganon may kay akong naaman siya sa sulod sa bako mi kay abe antang kanduson ang kahoy akong giabri ang bako kay iya unta ko nung kuanon kulatahon so may gani mi kay pag abri nako sa pertahan sa bako wala gud siya gatingog na ako la gid pug ko ka tingog kay lagot ko kay matumbahan abi ko ana siya no pero dili to iyang trabaho gud kay ang iya man gud untang trabaho ra jud ana ano ka helper sa igo ra gud sa mo guide nga ug unsa dire mga maagian din og mga katong mga tag-iya abi ana nga mga kuan maura gud unta tong iya ha siya ra bay mag-guide nga diri mo agi so di gud to iyang trabaho pero salamat ra pud ko nga wala ra gid pud to matabo no kay simple sa linghod sa edad sa bata di pud maayo nga makaano siya makasakit og tawo ako gisang giingnan nga og maagwanta ayaw gid panakit og tawo ana ko mga langga